Mga katuyuan sa Santos nga Misa, good health and fast recovery sa tanang masakiton, ilabi na si Hannah Nathan Thomas Hu ng Tati. Thanksgiving ni Gloria Mendoza and family, ingon man ni Virgie Aznar, Gloria Cañete, Fe Eroja, Joy Catalia, Stella Nakwa. Thanksgiving for passing the board exams ni Genevieve Aznar. Pahulayng dayon ni Gamaliel Ong, Sister Federica Gonzalez, Gerardo Benjamin Leandra Camilo. Karon ang unang Domingo sa Adbyento, diin gisugdan nato ang bag-ong liturhikanong tuig sa simbahan. Ang mga kaobispuhan sa Pilipinas nagpahinungod usab niini nga tuig sa mga kleriko o konsagradong kinabuhi kon Year of the Clergy and Consecrated Life. Kitang tanan giawhag sa pagbantay ug pagtukaw kanunay alang sa pag-abot sa atong Ginoo. Wala nay lain pang mas epektibo nga pangandam kaysa paghalad sa atong kaugalingon isip mamumuo sa iyang parasan uban sa pagdawat sa kamatuuran nga mga piniyalan lamang kita ug dili tag-iya sa gahom ug sa mga butang niining kalibutana. Palihog manindog, sugaton ta ang Dios ug dawaton ta siya niining Santos nga Misa. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon niya taron sa panahon sa Adbyento, no? Upat kini ka Domingo sa atong papangandam sa pag-abot sa ato ang Ginoo. Unya sa atong kasalugan ning upat ka Domingo, doon natay pamaagi nga ato ang gamayng seremonyas ang atong Advent wreath nga dunay upat ka kandila. Atong dagutan ang unang kandila, no? Timailhan sa atong pagpaabot sa Ginoo, nagsimbolo gana gud ang kahayag ni Kristo nga nagkaanam nagkasanag diha kanato. Muna nga atong kabuhaton seremonyas karon sa pagdagkot sa unang kandila sa atong Advent wreath. Nakahulugan ka paglaom, gitawag ka na siya the prophecy candle. O karon maandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, pag-abot sa Ginoo sa tuang kasingkaling sa atong panimalay, ang kini maghatag na ito, gitawag kalinaw sa tuang panimalay, kayo ang sakit sa lawas o kalags sa natong dananin ba din Mga igsoon, basulan na ito ang atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ng atong mga sala, dadun ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Magagagahom nga Dios, itugot nga nagatuo kanimo, modungan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diya sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sukad masukad, wala pagyoy nakadungog, ni may nakakita og Dios nga sama sa atong Dios nga Amahan sa iyang mga binuhat, kanunayng andam sa pagpasaylo sa atong mga sala ug pagwagtang sa atong mga kadautan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan, si Abraham ug si Jacob. Ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo o Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy iintawon ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tawo nga wala mohari ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog, ni may nakakita sa Dios nga sama kanimo, Dios nga mutabang ni adtong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong, ug nagtuman sa imong mga sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami, ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an, ug ang among matarong nga buhat, ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagadaotan, daw hangin nga mipadpad kanimo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan, ug mibangan aron pagkupot kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong nawong, ug gipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo. Kami ang lapok, ikaw ang magkukulon. Kaming tanan, imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Umagbalantay sa Israel, pamatigikan sa imong kerubin pagdanag. Dasiga ang imong gahom, ug kumarika aron pag
pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. O Ginoo sa kagauman, tungawa kami pag-usap, gikan sa langit, ug tan-awa kami. At imana pagayo kining parasan, ug bantayi ang tanom sa imong mga kamot nga tawo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot, pinagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya diha na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Si Kristo mao ang atong bugtong bahandi. Pinaagi kaniya nadato kita sa tanang panalangin. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghantag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti, ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo. Ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya, hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo, aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Sumana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon siya mga tinunan, busa pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala ka masayod kanus akini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga panaw sa layong dapit. Dili pa siya mugikan, atagan niya buluhaton ang tasatagsa ka mga sulugoon. O bahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo. Kaya wala ninyo hibalui kanus ang agalon mapauli sa hapon ba, tunga gabi o sa dili pa ang kadlawon o kung sa buntag ba. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan, nga dili ka mo niya hikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kasagaran, kung dunay mo tuktok sa tuang pultahan, unsa may kasagaran itong isulti, iniktuktok niya maingon, maayo, unsa may atong tubag, dayon, no? Dayon. Kasagaran na, pero murag dilit na karon panahon na. Dili sayon pa yung dayon. Karon nagi ni mo tuktok ingon maayo ato sang susihog kinsa ni. No? Di na mo kumpiyansa. Pareha katong usa ka anak ba nga dihay ni tuktok ingon maayo. Nagibuhat ingon siya, kinsa man ka? Unsa imong tuyo? Ningon imong mama day. Unsa may tuyo nimo? Maningil ko utang. Ningon na yung bata, "What sa ha? Akong tawgon sa mama." Ya, balik din siya, katataon ingon siya, "Ingos mama, wasa dire." Magigsuon, doon lang kay Pasko ba? No? Excited na ta, naginahinam na ta, gani. Nangadurdo naman ta ba? At pang September god. No? Nana, dayan-dayan na nato na. Excited na kayo ta, nag-countdown na ta. Karon 22 days na lang for Christmas. Dili na. Og inan ta mo, no? Murag madungog nato na kayo ang gitawag nato ang pulong ba nga doon nagsangpit nga maayo. Madungog na nato nga maayo. Somebody is coming sa atong pultahan. Nga nagtuktok na. Gani atong uminahon ang iyang tuktok. Yeah? Kana ba tayo ingon kasi sound na tuktok? Knock-knock. Okay? Knock-knock. Who's there? Jesus. Jesus who? Jesus Christ. Atong mangluluwas. Nga abot diha ka nato, aron kanan nato mga bisyo diha ba? No? Kanan bisyo, mga wa, kanan ato mga bisyo atong kabuang. Jesus Christ, nga maabot diha ka nato, nga magdaag kalinaw, aron kamong na as pamilya nga nag-away ng luod mag-uli mo. Si Kristo nga moabot diha ka nato, aron makatag siya healing sa lawas o kalag. Anda ko puta na karon. Karon hibaw ta si Kristo nga siya moabot ug mao na yang tuyo. Be. Padayon ba kanimo? Magpadayon ba kamo kaniya? Umingo ba ka nga wa sa taron, wa pong pangmama, wa siya dire. You will welcome Christ.
ang simbahan kanupahon na nangandam na gyud, no? Sa pag-abot sa atong Ginoo. Munang anang gitagtog Adviento upat na kadomingo nga kita nangandam tas tong kalagnon nga papangandam pag-abot sa Ginoo. No? Mabitaw na dagko ta ni upat ka kandila. Atong pangandaman mao kini nangandam ta sa iyang pag-abot, no? Pag-abot in history. Sa history. Atong gihandom nga nahimugso siya 2,000 years, more than 2,000 years ago, nga niabot sa kanato nga atong mga luwas. Nga iyang gugma kanato napakatao sa sama kanato. Mabitaw nga atong salugon gyud ang Pasko sa kasing-kasing nga pasalamaton kay ta o the love of the Lord. Nya ato agini kay nakaduot matagasa sa Pasko mo ang Ginoo. Atong salugon gini, no? Pangandaman nato ang salugan sa pag-abot sa Ginoo sa ito paghandom sa unang Pasko, maghatag usab to share and care for others. Ikaduhang ito pangandaman mao ang iyang pag-abot unya in majesty. Una history man to in majesty. Sa ito ba, igabot sa Ginoo sa katabusan sa kalibutan, nga diin daw hari, mahukom siya kanato. Kanang panahon ng mga igsuon, sumala pa si Ebanghelyo karon, may atong pangandaman kay wata may bawog kanus ana mahitabo anytime it could happen to you and to me, to the world. Unya unsay pangandam pung pa sa Ebanghelyo, kinahanglan kaya magmata, magbantay, ug magtukaw. In other words, nga kita, giyawhag kita nga we should be awake, magmata. We should be aware, mabinantayon ta, and we should be alert. Alert. Nga kita naglihok. Kano sa man ta mag-ingon na to, magmata, to be awake. Mangigsuon, kinahanglan kita unta gyud magmata nas ka matuoran na. Ang first reading kung nawina ka kay Isaías ba, ang katawhan sa Dios ba, pumra Isaías ba, nga nakatagamtam na tungod kay sila ni sukwahay sila kabubuton sa Dios. Mo nagantos sila sa daghang pag-antos ka sakit. Yang ilang debate na sa because they have distance from the Lord, nisupak na sa kabubuton sa Dios. Nakaamgos lang niini ug nahigmata sila ni ana mo na nga sa Isaías ba, nisampit siya sa Ginoo, tila Ginoo nga, Lord, help, tabang, Ginoo. O kita ang tagyon, makaambog kita ha, nga, no, kanang giingawit sa Ginoo bitaw, kung may makuha na ito, kung maangkon itong tibok kalibutan, nga pili itong kalag. Manigsoon, we come to realize, pagmatag kita ni ini, nga, ning butang sa kalibutan, atong whatever it is, wag gyud tay kalinaw, kalipay hangtod nga di gyud moabot ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Kinahanglan ta mahimata ni ana gyud. Mo na ninguno pahigmata na, pagmata na sa katulugon. Unya ikaduha, to be aware, nga mabinantayon ta. Nga aware ta nga ang Ginoo di ay is present among us. Mo nag-ingon nga ang Ginoo uban kanato in mystery. He is always with us. Pungpan sa Pablo sa kadung pagbasa nga ang Ginoo ba naghatag tog sa grasya kanato. Ang kanang grasya ha mao na iyang presensya diha kanato. Ang iyang pulong, we should be aware nga ang pulong sa Dios is Christ among us. Nga nagtuktok ka. O mga ato gito siyang paminahon kanunay. We should always be aware nga ang kanang atong gidawat sa pagkalawat ang lawas ni Kristo kana. So siya nagtuktok na sa kasing-kasing huron siya mosulod diha kanato. And we should be aware nga siya ay nagauban kanato sa atong panghitabo sa kinabuhi, sa ato ang pagsadurot sa atong isig katao. There was a story nga diha babae ko nang nagdamgo siya ba, pagdamgo niya, nagdamguhan niya nga ang Ginoo napakita niya ning Ginoo nga mo bisita ko ugma sa imong balay gyud. Mo bisita ko dimo. Nya real ang damguhan niya
Pagkabuntag nituog yun siya yun. Una pagkabuntag, wag yun, nang limpyo siya, nang luto siya, labing sudan, kay maabot ang Ginoo. Busy na dyan kay siya. Pero mintas nangandam siya, daghang ay ni disturbo ni, tok-tok sa pultahan, no? Kaya na nga yung kwarta, huwag kwarta, kay masakiton niyang anak, siya ni duol yung silingan, nga gihangyo siya, nga ibilin ang iyang anak, karon kaya doon na siya lakaw, nagpatabang. Yung siya, no, doon ako yung lugar karon, kaya doon ako yung bisita. Nagpaabot siya. Pero abot lang, tibuok, gabi, adlaw, gabi, wag yung abot. Pagkatuog niya, gidamgo na sa siya. Kita siya sa Ginoo. Ginoo, yung ka mo, ari ka nga nung magkamutungan taon ka. Ni Ginoo na unsa ka, kapila na ko, mutok-tok mo, nang huwag ko kwarta ni mo, nisud ko ni mo, ko tagda. My God, we should be aware. No? Kung aware ka, sige nga, God is present among us. Muningon nga, maabot ang Ginoo bisag usang orasa. Siguro jud ka, ha? Siguro jud ka nga ang Ginoo di ka gyud hikalitan. Why? Because the Lord is already with you. Ano mas imong kasing-kasing? So what ay kurat? So be always aware that Lord is there. Unya, no, we should be alert. Alert. Unsay pasuting alert? Sa Ebanghelyo pa, gitagaan ta sa Ginoo og mga responsibilidad. Ngayon ta makaplagan ta niya nga nagtuman ta sa tong responsibilidad. Murabag, if we have to die on the job. Nga trabaho ta sa trabaho gihatag nato sa Ginoo. We died in action. Ako no, malipay kay ko, magbuol kay ko ang mga tao bitaw kanang mo retire na, bisa di mo retire ba? Kana i-retire ba? Kanang ang ilang kinabuhi mo lang kanang wanay buhaton ba? Mo naghuwat talaga kanang wanay post ba naghuwat talaga kanang matiguwang, naghuwat talaga mamatay ba? Ada mamatay sa sakit o mamatay sa kalaay. Wanay meaning ang kinabuhi. No. Pagkapait, no? Pero pagkadalay good, and amazed ako, I known a lot, many of this. No? Nga, tigulang na, 80 kapi na, maluyahon na kayo, masakiton pa, pero wa gyud mo hunong sa ilahang mga trabaho sa pagbuhat o mais ng isang katao. Pagtabang sa kabus, continue on working. Si Mother Teresa, sa Teresa of Calcutta, sa pag-edad ganiyag 85, ginawa sa doktor nga, oy, ikaw hunong na ang imong trabaho pag agtos pagkarsada, pagkuha sa masakiton, kay imong kasing-kasing, masakiton na kasing-kasing. Bagaw si tubag niya, sa doktor in town, kung imo kong suguon ni anak, kapahunungon ko nimo, no? Tungkol sa akong kasing-kasing, mura ko na gipatay na kong buhi. Kaya mintras magpitik ko akong kasing-kasing, kinigyod di ko kahunong sa pagtabang sa kabus. I will have to die in action. Muna pong Mother Teresa. Magiging ba ko na ko, ang Ginoo na ingon, ang nagduong na ang Ginoo, no? Murag ingon siya, nagduong na itong maayo. May unta nga sa pagpangandam na ito sa Advientos, pag-abot sa Ginoo ba, ato sa padayonon sa tuang, di lang sa tuang panimalay, diha sa tuang binaagi sa mga ato ang kalikukan sa parte kaha o unsa. Pero ato yung padayonon siya ba, di lang diha sa sala, sa kananan, kundi diha gyud sa tuang kasing-kasing. Kaya kung makasulog sa itong kasing-kasing, nga atong andamon ba, hinulsulon o higugma ang kasing-kasing, maunin siya gyud ang lugar ato pangandaman. Nga kung maabot ang Ginoo diha, then ano na makasabot sa meaning of Christmas, that the love of God is in our heart, that Jesus is in us. Di man mao ka na atong ipaabot.
Mabit ato pag-ampo mo ning itawag si Maranatha, Lord, come, come. Dayon sa akong pubring kasing-kasing. Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come and be born in our hearts. Come live, come dwell in us, Emmanuel. Come and be born in our hearts. Amen. Nagato ako sa Dios, ramahan magagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Pang Hesus Kristo, yang anak kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisakit sugo ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Galingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya, or mahukong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato ug misaad nga siya mobalik. Mag-ampo kita, kas kanunay mahinampon kitang musugat kaniya. Sa matag pangamuyo, kita moingon, O Marika, Ginoo Jesus. Nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong makakasing-kasing sa matag pangamuyo. Kita mo ingon, umarika Ginoong Jesus. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa kangit-ngit sa sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kining korona, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno unta kita sa kalinaw ug kalipay diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mong simbahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos nga midanag sa muang kasing-kasing, nga miwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan. Ibuubo ka namo ang imo mga panalangin, samtam kami magsuga sa magkandila dining korona. Hinaut unta ang ilahang siga mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga mahang magagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga maggihalad gikan sa imong mga hatag. O magpulos sa mo ang pag-alaga dinhi. Mahimong taalang kanamo nga pasalig sa gantis kalawasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga mahan Dios tunhay magkagagahom sa tanan. Ang agmatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay tanan dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos, pagkigtipon kanamo samang tao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto. Gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon ang isaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya. Doon sila way hunong nga pag-awit. Santos gay ginutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kagalingon mikuha siya agpan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos na panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat ino pag-usab og midayeg. Mihatag nining ngadtos mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasahilo. Buhata kaniron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
paghandong sa kamatayon pagkabanahon ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusan ta sa Espiritu Santo. Nung numigin mo simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Iduriyo sa mga igsuong nangamatay. Malaom na banhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudo sa kahayag sa imong naong, kaluy kami tanang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa nang kasamo. Samtang nagkapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyong naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaag kaninyo. Pakitan pa nag-inig sa unay.
Kining kurir sa Dios kaya gawag tang salas kalibutan mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas na Kristo mag-ampya sa kinabuhi. Ang dugo ni Kristo mag-ampya kaya wala sa kinabuhi dati. Mag-ampo kita. Magpulos na kanamo Ginoo ang kanunay na mong pagkalawat. Pinagin ni kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay. Matuluan unta kanimo sa pahigugma sa butang nga langit nun ug tunhay. Kini among gipangayo pinagin ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaambong gipili siya pero mahimong santos. Nga iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buyog hari ubang kanimo yes kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat ng iso na itong naitampos pagsaulog ng Santos nga Misa, atong sponsors and donors, atong choir Kanta Sugbo Choral, ang atong pilgrims, Catechist of Saint Joseph Pares sa Tabonok, atong offers si Joy Catalia and Stella Nakwa. Ug tanang ibulig, daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kwarta. Unsa? Kwarta, magpakaroon naman siya. Kurang kagawa kay bawas plano. Para sa mga budget. Uy, yung taon, Disembre na. Daghal ka pa dito Bitaw, nun. kay Christmas Boko. tree, lisanan kay bate. Unya, decorations na ako. Gusto ko nindot ha. Unya, pag yung labaw sa tanan ha. Kinahanglan ang hikay. Dili basta-basta. Kaya nga ako mga Para sa friends Dutch sa Buena. abroad. Oo. Mga nisad. Sa imo pagtuhusto ka na pagandama? Ano di man? Ang atong gipaabot ang Pasko.
Ha? Pasko gani. Adto sa pagkatao sa atong Ginoo mo atong gipangandaman. Unya. Unya para sa bisita. Tawag ko bisita, ibo ding dili din sakon. Dili ang Ginoo ang imong gipangandaman, dili ang Pasko kun dili ang imong bisita. Unya, elisa lang Christmas tree, kinahanglan nindot ang Christmas tree, kinahanglan bag-o, kinahanglan nindot sa bag-o sad ang series light. Tanan. Unsa para ka mga dekorasyon diha? Oo, yagi kay nindot yun bungga di ko gusto nga basta-basta Kay lang. pasamurag dunay kuwang sana. sa atong pagpangandam. Gusto ba gud pagandama sa pagsugat sa Pasko? Mao ba gud ang atong tumong? Ngano dili man Ang gud. pagpalami sa atong hikay o pagpadindot sa atong dayan-dayan? Ang magtindi lagi po ko ginamos. Pasko gani na. Tay pasagad ha. Sa. Amay bayog mangutana tayo mo Senyor kung unsa man gid ang husto nga pagpangandam sa pagsugat sa Pasko. Monsignor. Monsignor. Sige, Galawad ang sige. iyang o. Pasko naman kuno. So, ingon na to nga daghang itong mga pangandam sa atong panimalay, di ba? Adorno dire, Christmas tree diha, Santa Claus dito tanan, no? Pero kini maay man nilang tanan ba? Nagpakita kini sa mga kalipay nato sa season. Pero ang kuyaw ni ini, kumawa na to ang focus nga mao gyud nga si Kristo gyud nga moabot diha kanato. Una ni prote kay sa to ang mga kalihukan nga dili lang ni gitawag to kalibutanon jud kaayo ba nga murag pagkanindot sa lugar kundi nga mopuntig yung ngadto ni Jesus nga atong pangandaman. So si Kristo gyud ang sentro niya na. Unang pagkadurno ta pero nindot kay ba nga sa itong panimalay like for example maagyong na ay sa tay Belen kay pasabot ka na mo na sentro, no? Ang pagkatao sa Ginoo. Yan na ay nindot kaayo nga gisugyot ang simbahan nga gani atong gigamit dinhi sa kada misa gyud simbahan karon kanang Advent wreath. Kini mao ni siya ang atong gibuhat karon nga mahimo kayo sa inyong panimalay o gusto mo, no? Mahimo kay ninyo ni. Kini siya Advent wreath mo ni hitsura nino. Doon na ni siya ay upat ka kadila mahimo ganig 5. Tulo ni ini violet, nya sa pink or rose, pero mahimo na siya butangan sa og puti sa tunga, no? Na doon na ni siya simbolo ni siya nga kada Domingo magdagot ang usa. Nga ang kining pasabot ang ngan aning kandula uning kitag candle of hope, the prophetic candle, kay mao man ni siya ang prophecy ni Isaías nga talay-abot ang Ginoo mo nga candle of hope kini siya. Unya ikaw Domingo atong dagutan ni siya kini mo ni siya gitog the candle of love, no? Candle of love nga gitawag og the Bethlehem candle nga dito sa Bethlehem na himugso ang gugma sa Dios. Unya ikatulo mo ni siyang the candle of joy. Laingan ani the candle of the shepherds, no? Nga nakadawas may balita and joyfully they proclaim to the world nga nataw na ang Ginoo. Unya kini iko pag candle mo ni candle of peace, no? Peace, in other words, candle of peace. Pero gitawag siya candle of the angels nga nagpahibaw sa kalibutan nga kining himugso mao ni nadaog kalinaw. Unya katabus ang candle sa Pasko ang tagyon nga dakutan nato mahimong ibuta to dinhi mo ni the candle of Christ, si Kristo na gyud. Nga ang gitawag nato ang gugma di lang gugma kundi ang celebration sa paghimugso sa atong Ginoo. Nindot kay ni sa atong mga panimalay, no? Kay mahitabo nini kada Domingo ang tagyon magkapundog kita ta ba, no? Unya budagkot sa dinhi. Unya magdagkot nato ato din basahon katong mga reading sa gospel, sa epistle sa Sunday. Unya magampo din the family around the wreath. Magampo prayer or petition sa magampo may kinahanglan. Yan ang paghiha. Maandam gyud nato, no? Maandam nato ang pag-abot sa Ginoo, ang kalagnong pangandam. Okay, ibuta ang Christmas tree, ibuta ang mga electric lights. Okay, punindot kayo nga kini atong buhaton kay mo journey kita niini kay kini siya mao man siya ang simbolo sa kahayag ni Kristo nga umaabot na diha sa Pasko. Suwayi, dako kay ni og matampo sa atong pagpangandam pag-abot sa Ginoo diha sa atong kasulugan sa Pasko.